Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Usa kini ka pakiluoy o usa sad ni kapag-ila nga ang Ginoo dili gyud mo pakyas nato sa atong pangayoon kay nahigugma man siya nato. Mutuo ba mo ani? Mutuo mo nga dili gid ta pakyason sa Ginoo sa atong pangayoon tungod kay nahigugma siya nato? Tuo mo dili? Tuo. Hinay man inyong tingog. Muramog na nagana no. Aw, papariha ta. Kay ug atong tan-awon si propeta Jeremias kay mao man ang iyang giampo sa Ginoo sa dihan gikalagutan na siya sa mga pari, mga propeta nga lahi niya ug sa mga katawhan. Nakaampo siya sa Ginoo nga Ginoo sa imong dakong gugma tubaga ako. Gitubagi siya sa Ginoo, gipanalipdan siya, nipadala og usa ka tawo nga ginganlag si kisinga na to. Gipanalipdan siya ni Ahikam, anak ni Safan. Gipanalipdan siya aron nga dili siya maunsa. So mo na no, gipanalipdan ang atong unang pagbasa, gipakita nga gipanalipdan si Jeremias sa iyang pagampo. So mingon ta nahigugma gid ang Ginoo. Pero si Juan nga magbubunyag diri sa atong ebanghelyo ug si Hesus sigon sa atong na kani-ganing nahibaw-an, miampo sad sa Ginoo nga panalipdan sila batok sa dautan nga kuhaon ang kupa sa kasakitan. Giampo sa na ni Hesus. Nya unsa may nahitabo? Giluwas ba si Hesus sa maong kasakitan? Wa oy, lahos gyud pagkalansang sa krus. Wa dangatig tulo ka adlaw, arang-arang pa si Juan kay napriso usa. Pero lahos gyud na putlan gisliog. Nya pasabot ba ni nga ang Ginoo wa na mahigugma ni Juan nga magbubunyag, wa na mahigugma ni Hesus kay nganong napatay man sila. Mo ba nay meaning saman? Di mong to. Ako pertisan na akong ampo sa Ginoo nga kadtong akong amahan nga na-paralyze, maayo, wa man maayo, namatay man gyud human sa 6 ka tuig. Ang akong maguwa nga paralyzed, perti man sad na akong ampo, siya sad perti sang ampo nga maulian. 30 na lang ka tuig ang milabay, hangtod karon wa man mauli. Buutan man ta kay na, mas buutan pa magitingali na aning nagwali. Ang zaman pasabot ani nga wa na mahigugma ang Ginoo. So magbantay ta ha kay sahay ra ba prani karon ampo ta nga mahunong na ning virus. Wa man, sige mangyapon. Ang gubat sa Ukraine ug sa Russia, sige man lang gyapon. Pila nakabuk galuhod-luhod og ampo paraan. I-consecrate man gani sa Santo Papa ang Russia. Pero gubat man hinuon. Di ba? Nyat pasabot ba na nga wa na maminaw nato ang Ginoo kay wa na siya mahigugma nato. Ang sure gyud natong tubag dili pa dire nahigugma gyud ang Ginoo nato. Bitaw tinuod gyud na, pero unsaon man nato pag hatag og tinuod nga kaning kahulugan kining maong tubag sa Salmo base sa realidad nga atong nasinati. Mao na nga mosuway kog hatag ninyo og solusyon. Kini di ang gugmas Ginoo nakasintro sa atong kalag. Wa makasintro sa atong lawas. Mao ginay timan ang kalag mo'y gihigugmas Ginoo
Sikandari ra ang lawas. Kay matod pa ni Kristo, ayaw mo kahadlok, niadtong mo patay sa inyong lawas, pero dili makadaot sa inyong kalag. Kahadloki katong makapatay gyud sa inyong kalag. Mao nay pinaka sentro. Nya unsaon man paghigugmas Ginoo ang atong kalag. Kung moampo ta niya nga lig-unon ta or luwason ta, ang unang buhaton sa Ginoo, luwason ta niya gikan sa sala. Iya tang hatagan og kalig-on og Diosnon nga kaisog nga di na ta mahadlok sa kasakit og sa kamatayon. Og mo na nahitabo ni Propeta Jeremias, mo sa nahitabo ni Juan nga magbubunyag, og nahitabo ni Jesus, nahitabo sa atong mga martyrs. Ang unang nawa nila ang kahadlok sa kasakit og sa kamatayon. Mo na si Jeremias diri sa unang pagbasa, ingon siya, sige, buhatan ninyo ang inyong gustong buhaton ako. Pero hibalo wa gyud siya mohuno og istorya ba? Hibalo dako kay nang saha. Si Juan sad nga magbubunyag, gasigi sag ingon nga, Ginoo, sana Herodes, sayop gyud ang imong gibuhat nga imong gipangasawa ang asawa sa imong igsuon. Mura ba gikabit ba ang asawa sa iyang igsuon? Kamo musugot mo, kamong mga diadinhi nga ang imong ang bana o kaha ang asawa sa imong igsuon imo sang kabiton, sugot mo na portingil araw no di sala giputlan siya sa liog. Si Jesus pod sige sag ingon, sala na nga ang templo sa Ginoo inyo nang gihimong negosyo, na sige na mo diha og kana na ang negosyo diha sa templo, kwarta na ang inyong gihunahuna, dako nang sala. Tuan na sad gipatay na sa Jesus, pero nahadlok ba? Day karon lingi ako no na imong tupad na hadlok ka sa kasakit o sa kamatayon. Hindi ko no, pangutan na. Na hadlok ka sa kasakit o sa kamatayon. So, kung nahadlok pa ganina, pasabot, wa pa na siya tagais Ginoo o grasya. Kaya nga naman, wa na siya mag-ampo sa Ginoo para sa iyang kalag. Nag-ampo ra na para sa lawas. Kasagaran nato ang atong pag-ampo naargid sa level sa lawas. Lawas nun ba? Pwede sa nato tawgon og tawhanon nga concern, kalibutanon na concern. Muna maglisod ta og abot sa naabtan sa mga santos sama ni Venerable Chopilo Kamumot nga wa nay kabalaka sa mga kasakit og sakit og kamatayon. Relax na kaayo. Nga naman, kay ang iyang pag-ampo nakasentro sa kalag. Ug mausad ni ang atong misyon, ang atong pag-ampo o ang atong mga buhat nakasentro sa kalag. Kana bang makapangutan na ta matagbuhat nato, makaayo ba kanis akong kalag, no? Kining pagsige na kog duwa aning cellphone, siging tan-aw aning cellphone hangtod kaadlawon, makaayo ba kanis akong kalag? Ana, kining akong pag TikTok, makaayo ba kanis akong kalag? Ana ba kana mo na mga pangutana? Kining akong pagtrabaho, nga mi abroad gyud ko, gibiyaan ako akong pamilya, napakoy gagmayng mga anak, makaayo ba kanis akong kalag? Kining akong pagpuyo-puyo, bisan way kasal, tungod lang kay foreigner akong nabana, nga di sad Katoliko, unya na-save man sad ang akong kaugalingon kay daghan mang kwarta, nakatukod na kog balay, nakapalit nagsakyanan, sagdi na lagway kasal, love man sad nako siya. Ngayon ana ba? Sagdi lagway kasal, ana, musabot ra si Lord, kay na-secured man ang akong lawas. Pangutan na ako, no, makaayo ba ka na sa imong kalag? Ana, kining akong pagpa-color sa akong buhok, kining kiskis akong kilay, kining akong pagpaputi sa akong naong, makaayo ba ka ni sa akong kalag? Ngayon na ba? Kining akong pagpangutang, o kaha, kining akong pagpaningil og utang, makaayo ba ka ni sa akong kalag?
inanagod nga question, nindot na niya, mangayo kas Ginoog lamdag, Lord, lamdagi ko, tudloi ko, kining akong pag-uyab-uyab, nga magsigimig pasok ngadtos mga hagunoyan, ngadtos kasagingan, adtos mga payag nga guba, luk-luk biganto, makaayo ba kanis akong hindi ka nang ako, istorya raman ni, pero wak man sa tingali mo buhat ana istorya raman na, pero wak say siguro, ana mga kakugnan, ana makaayo ba kanis akong kalang. Nako nangutanam sa ko kining pagpamaligyag slat, makaayo ba kanis akong kalag? Makaayo dili. Ayo. Nya kanas ang pagpalit og slat, makaayo ba sa kanas atong kalag? Ayo. O napakanindutan ninyong mutubag. Congratulations. Makaayo gina perting lipaya sa DST community oy, sa Daughters of Century sa pag Thanksgiving kay malampuson kayo. Unya daghan pag yung namalit. As of yesterday, ato naman ang gihunong yesterday, nya ato lang i-report karon, nya final report ugma. As of yesterday, ang total na ngahalin ni abot na og 7,184 slots. Anani, sobra na og 7,000 atong target 7,000 ni abot na karon og 7,184. Ang nahalin din sa atong parokya ni abot og 6,066 slots nya ang didto sa mga madre dako-dako sila halin atong pagka Thanksgiving ni abot na ang ilang halin didto og 1,118 slots. Di ba? Daghan ang namalit nga naman sa imong paggamit sa kwarta para sa simbahan, ang imong kalag nakabenepisyo, nakadawat og grasya. Pero kung ang imong kwarta gigamit lang nimo sa imong lawas ug ang imong concern para ra gyud sa imong lawas, pastilan luoy kay kaana. Gahapon lang dinhi ni anhi nga nawad-an as pananaw, nagpaagak gyud sa iyang anak kay pagkadungog niya sa announcement nako gahapon nga hunong natag baligya karon in sa sus di kita kaabot ani mangadto kita sa niabot ka sila diri pagkahapon. Salamat in taon pa dir makaapil pag yung kog palit nako basta no nya daghan diring namalit gahapon kay last day na ba namalit nya pa picture dire muhonghong pa nako inig humag picture unsa naman say sunod slot ani pa dir nako unsa naman mo nga adik naman mo slot ingon din siya nga say sunod nako ay naidako kayong slot oy ang ato deng dopes di ay mubalik na sa to kay ato man tong gihunong kay nahuman at atong gi-concentrate dito sa dakong archdiocesan event karon balik na sa atong dopes kay mao ni ang kinadak-an atong ibaligya ako diyan nang i-announce basin ugma pohon ay murag na ay gamayng adjustment sa atong dopes kay dako mga atong project wa man mo gamay mao may nidako naman hinuon manang wa ta di ta mahadlok nga naman kani manggong paghimog project dinhi sa simbahan para nis kaayuhan sa kalag dili ni para sa pari di sa ni para lang ninyo di sa ni para sa lawas kay matag project nato dinhi anhin nato iproklamar ang pulong sa Ginoo anhin nato dinhi praktison ang mga buhat nga pang Ginoo anhin nato dinhi magseminar ta para sa Ginoo maggadiring ta sa ngalan sa Ginoo so ang kalag nato mabenepisyuhan gyud muna kutob sa mo apil aning atong mga palit-palit og slots para sa atong mga kalihukan og proyekto sa simbahan makaayo gid na sa kalag ug ang pagpractice kanang mo gasto ka para mabuhat nato ang works of mercy kana bang pakana ang gigutom paimna ang giuhaw patambali ang atimana ang mga masakiton duawa ang mga binilanggo bistihi ang mga hubo o pa sudla sa inyong balay o kaha ayuha ang balay sa mga tao nga wa nay hapit balay inana ato sa nang ginahimo dinhi mo nang mas dako ang atong kuansad mga charitable
works dinhi sa atong parokya. Gani murag gisuyop ang atong mga extra nga income ngadto sa charitable works. Kay daghan kayong manganhi dinhi gigotom, na ospital, namatay. Hasta pagkamatay, kita pa'y pangayo aglungon, nakupusta nila naghabol, dadaan nga to sementeryo. Mahal kayong lungon. Mahal kayong lungon niya, di man na makakuan. Habol lang, pusta. Mao man ay gibuhat ni Kristo, giputos naman tog habol niya. Ayaw na mo paghaya-haya og dugay. Ang usahay mo sagod, hayaon mo sa tagsiyam kaadlaw, napay 15 kaadlaw. Nganong inana man ta ka, kuan? Wa naman ay pagtuo. Ang pagtuo, inig kamatay, pustag habol, dadas lubnganan. Within 24 hours, si Kristo gani. Si Kristo ba? Wa magito dangatig 24 hours, namatay siya mga alas 3 sa hapon, pagka mga alas 6, gisod na maglubnganan. Ngano di ba na nato sundon? Kanang haya yung dugay sa, ang painit palang daan, padir. Ano man sa magpapainit, masad mo dahil sa daghan mang mobilar, gaunsam na sila sa gasugal, gamadyong, gatungit, mga buangon mo. Mugasto ka ng yawanon, nga buhat makapalangit na skalag sa namatay ka ng pagtungit, ka ng pagmadyong, ka ng pagsugal panahon sa haya, niya tagpito kaadlaw, tagpila na diya, tagsiyam kaadlaw, abot pagkatursi kaadlaw, para lang magsugal, niya maproblema kag pakaon ana nilag painit. Samtang nagsugal, uy, ayaw na papainita, haron mo hanap ng pizzas diya itanaw nila. Ayaw na papainita. Ayaw na sila pakana. Kaya wa na sila gikatampo para sa kalag. Magbilar man pa din, mag-aligre, istoryahe. Pag-ampo mo diha, tanawa, di ba, inigrosaryo nyo, ika-alas 12 gabi, tulo pa lang ka misteryo, wa na, agas na ng laway. Sige na naging Santa Maria. Og mao ni among gibuhat sa akong amahan, paghaya sa akong amahan og sa akong inahan. Inighuman akong misa, kay pari naman ko pagkamatay ni mama, atong April 26, 2011, magmisa ko inig ka mga alas 8 gabi or alas 7 gabi, inighuman ana, mag-snacks, wa gyud bisa na lag, Scrabble na lang. Niya, kada 2 ka oras, magrosaryo. Kada 2 ka oras, hangtod buntag, mag-take turn ni mga managson. Ika alas 11, alas 12 gabi, mingaw na kaayo ang among gihayaan nga kapilya. Sige lang sa magrosaryo. Hangtod, ikaugma. Tagbaw lagi. Kisay ganahan mo, sustenir ang nagsiyam kaadlaw. Huwag ganahan 24 hours, ilubong. Ang balaod sa atong simbahan, maximum 3 days. Maximum 3 days ang paglubong. Napay uban, i-cremate, niya ibutang sa balay, tagtulo katuig, tagilma katuig, nanas balay. Mga wa na lagi ni, ang kalag ba, di na mo igihuna-huna. Ang gihuna-huna, ang lawas ra. Na, atong buhaton, ang pag-ampo sa Ginoo para sa kalag. Og lig-unon tas Ginoo, di na ta mahadlok sa kasakit og sa sakit og sa kamatayon, aporte ng nindotas kinabuhi, malipayon, balaan og way sala. Manindog ta.